Ate. Kita eh. Tabi na may ruhag. Bigasan na po. Tawang tala nilain ng kwarta. Ate, yung kalakiha. Kaya maing pangitaan yung makasapit na sada. Ano yung miruha ba? Takuan na yung sildi na ko. Kwarta lang saan eh. Ate. Kaya maing tirada na to eh. Mengupras ko tayo eh. Wala na bunga. Naunsahan na sigiya. Darling! May darling, Murag nasaag naman ta, darling. nagbusa, asa na kanida pita? Patay taan eh. Ay tao, darling ay. Tana, tara. Wala, nangutan na ta. Tara, tara. Paghinay po, darling. Tanghaga po ni mo ay. Tara. Sorry, nagbuon. Hinay, mainsuyan ka. Dong. Uy, boss. Unsa may toyo na to, boss? Mutana talagi may boss. Unsa ning isla adri boss? Murag nasaag na gid mi ani ba? Giling harami si tuyok diri. Sayop gyud mo gagi, boss. Tara mga gianan dito, boss. Straight lang ng likuan. Oh, Dito, straight lang mo, boss. sige boss, salamat kay boss. Kuya. Ari sabi. Ano ka darling, nasaag gid lagi. Ako may mo pasulon noon nga. Basulon ko nga. Ikaramay nagbatang. Dali na darling kay hapon na. Kani dayo. Si Manny na po ni. Klaro kay kwartahan gini ba? Diha sana ko. Ah, sakto. Trending kini sa Facebook ko magpapulubi-pulubi. Si Manny na po ni. Siguro ng pambagdo ka ni. Di ko tubyaan kung niro ka. Mag-iilis ako ba? Sige, tara. Mau ka. Iya kan eh. Si Manny. Kwarta na po. Bagdo ka ba ng person ano eh? Dami. Ma. Ada manulunok kasi kasi niya. Mahapay ka mo tumuga. Tara darling. Darling, isa ba? Usapan. Luoy ko na niya. Murag yugi ko mo sa pasikas. Mahaya ko. Tagaan ka na mga Yan, may pamilya. kayo. Ano siya yung kaon na ako? Ano yung kaon na ako? Bilang mo hatag mo na. Sige. Darong pita ko. Oh, nay. Tatay, bakit Bakit mo tayong ano? Kaon. Nay. Uy, dako ano na. Kulil na darling. Ayo. Kaon tay. Darling, Poni na. bang rana. Kabantay ka ng trending mo sa Facebook. Ako ano ko Kada kaon ikaw. mapapulubin yung mga atag kwarta. Kada social experiment man siguro na. Ay, hindi nakatuwa darling. Punig 2,000 darling, bahala na ng ipagpalit na ito ng pagkaon sa itong outing. Ano na darling? Sige, bahala ko na tayo pamilya. Natagal na kita ko na. May email na darling. Medyo na diyo. Naman ko na sige. Sige, nagpedyo na darling. Ano ba ito? Tayo.
Ako na rin. Lagi ka darling. Salamat na nang. Sige tay, ayo-ayo tay ha. Tay. Uli pa to siya darling kay mag-upload to. Siguro no. Balik ko na ta niya ato. Gitiman na to tong naon. Siguro may timila to darling. Natay pa mo itong outing na to. Gimana? Ada tadi paabot to, paaboton to. May uli na to. Paaboton na to sila. Siguro nagkuha to kwarta. Abot na kay ba sige upload na to sa Facebook. I-upload na to niya sa Facebook darling. Ang may gulot ng mata. Bagdok na kod. Darling. Asa naman to? Wala pa man i-upload darling. Ay. Nakuha ba itong kwartaha darling? 3,000 to kapin. Saan man tana? Asam to pangitaon? Ikaw manggod. Ang scam jud ah. Ino anak kag vlogger. Nya dili di ay. Sorry na ko darling. Sorry diha oy. Bahala ka di oy. Sorry na darling. Bahala ka. Sorry na. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? 3, 4, 3, 2, 1, fight! Si Manny! Ganon. Darling, sige, balik-balik. Siguro ba? Tayo natin pamliti yan is bas. Tao na tali. Siguro pagkitaon. Ano na rin?